Wala napakyas ang duha sa mga survivors gikan sa pagkahagsa sa C-130 Philippine Military Plane Crash dadto sa Barangay Bangkal, Patikon, Sulu, dihang midangop sa Kapitolyo Probinsyal aron sila maabagan og pinansyal nga ayuda. Niadtong Agosto 4, 2021, pinaagi sa Provincial Social Welfare and Development Office kun PSWDO, natunol ang balor 7,000 ka pesos nga cash assistance kun tag 3,500 ka pesos matag benepisyaryo nga sila Private Jerson Piloton nga taga Barangay 22 sa Dakbayan sa Hinguog og si Private Jeffrey Ganzan nga taga Claveria, Misamis Oriental. Dako ang pasalamat sa nasangpit nga survivors tungod kay ang maong pinansyal nga ayuda magamit nila aron sa pagbaton og uniform ug uban pang panginahanglanon nga kagamitan sa ilang pagbalik ngadto na sa serbisyo isip mga fresh graduates nga sundalo. Nasuta nga dunay second-degree burn ang mga survivors gumikan sa maong insidente kung asa hinay-hinay na karong naka-recover ug nakabalik na sa hingpit sa ilang mga pamilya. Panginaot sab nila nga dili na mahibalik sama sa nasinati nga wala damha nga pait nga panghitabo hinungdan sa pagkakala sa pipila sa ilang makauban nga sundalo. Si Governor Bambi Imano saludo kaayo sa gipakitang kaisog ug kusog sa pag-alagad sa katawhan niining mga sundalo gani daan na niining gisaad nga dili sila mapasagdan lakip ang ilang mga pamilya. Kanunay nga abri ang kagamhanang probinsya sa bisan kinsa nga adunay panginahanglan hilabi na kini ang gipanumpa ang serbisyo ni Governor Bambi uban ang tanang buhatan nga anaa naglihok isip katumanan sa mga tinguha ubos sa iyang liderato. Kauban si Boyax Bagyan sa kamera. Ako si Lamor Regian Amor My Guy. Alang sa limpyog matarong nga panggobyerno, padayon Pilipino.